pagbukas sa tuig 2021, gipadayon sa GMA Regional TV ang paghatod ug pahalipay sa lain-laing mga dapit sa nasod. Kaganang buntag gipahigayon ang Kapuso, Barangayan on Wheels sa dump site sa Barangay Inayawan ning Dakbayan sa Subo. Ania ang report. Panaad sa Kapuso Network ang padayong paghatod ug kalipay. Ilabi na sa pipila ka mga urban poor communities sa nasod. Pinaagi sa GMA Regional TV. Sa labing unang Kapuso Barangayan karon tuiga, giduaw sa GMA Regional TV ang usa ka gatos ka mga mulupyo nga mahinangpong midawat sa mga regalo. Usa kanila si Juanito Perez, 70 anyos, nga basurero sa Inayawan dump site sa Dakbayan sa Subo. Alang kaniya, dako ug tabang ang gihatag nga mga utanon alang sa ilang panud-an. Si Juanito mukita sa dimumino 150 pesos matag adlaw gikan sa pagpamasura ug pagdrive og e-bike. Lisod man, apan gipaigo niya ang gamayng kita alang sa tibok niyang pamilya. O mabuntag mo anha man ko sa basurahan, mangita sa kaon-kaon na mo, unsa diha nga mga sobras dato. Pait gyud kay bisag tubig na mo, di mi ka kay paliton man tubig. Tanan paliton. Thank you, GMA Regional TV. Daghang salamat. Ang mga utanon nga ipanghatag sa mga benepisyaryo giandam sa GMA Regional TV Balitang Bisdak teams ug anchors. Voluntaryo silang nagrepack ug nagbutang og mga mensahe sa paglaom alang sa kapin usa ka gatos ka mga pamilya. Atol sa distribution, gisiguro sa team lakip na ang mga private partners ug sponsors nga ang tanang nalambigit sa kalihukan nagsunod sa minimum health and safety protocols. Uban ni Philip Patricio, ako si Fe Marie Dumabo. Balitang Bisdak.